Mayo pagbalik sa akong vlog for today's vlog nami dire order may kalalo dire ba pero habang gahulat mi yes istorya sa mi kani akong gwapo nga amigo tanawa may lagi na siya gwapo na siya nang be gwapo lagi nga na siya kagwapo pero luuran lang yun ni siya kayo sus habang naghuwat mi sa among order nga halo-halo kuan burger wa jud siya malay nga nay gwapo ko sa iyang likod akong gidikit ganina ra pili na siya sa iyang kuano kay nindot lagi daw to nindot niya kay 200 man di sa lang kay wala may kwarta kaayo pasa lang iuli sa lang siguro ni nato sunod na lang mo to among kuan prinsesa kana si Marjorie Princess anak ko ayon ng red kay klaro atong bilbil ka to ram black pa siya sunod na lang daw sila magkuan pili-pili lang walang naipalit siya siya daghang gusto paliton gwapo ko nang nawag sa gwapo be atubang palihog sa pagatubang gwapo ay takiliran ra di ba unsa pa kaniyang gipang yaw-yaw nagwat-wat na gyud mi sa among i-order kay medyo dugay po di tantong dugay away na po na sila niluod ra ba na siya ganina ra uy gwapo gid ako migo ay besa kun saon gwapo gyapon na away ng mga kongho pili-pili na po siya dira be kung sa kaya mapilian dira murag jud na masigo niya ano siya tingkan nira murag kana pagtiguang ay abot ra gyud ang order unsa kana ba daw ang kongho di man may kaog halo-halo kay tagaw-tagaw walay nganis kauswagan halo-halo kulbaan pa si princess ani wa kay murag kuwang daw ang iyang kwarta niya wala ra ba daw sila dalang kwarta bisag wala gyud sila kwarta hadlok na si kuan kay basig ibili na lang daw namon ni Brad Pitt naman daw sila Gcash mudawat to ni sila Gcash naaday mi sa bungga ra nag order aning halo-halo guys amo tagpila ni libre ra man pug kuan nila kaon ra pug ko nay mga luuran diri naka shades luuran kayo murag di luod punit na siya rog kay bisag gigutom pa dili ni siya punit na siya ron tas mangluod iyang ibalik tanawa sa istoryahan pa na niya ron tanawa punit man na siya tapos mangluod dayon na siya ron gigutom na siya patikatik lang pero di yun na siya mukha og halo-halo kada ra daw iyang nay mga kuan gelatin niya color ilhi daw namo kanon sa istorya sila sa tindera ba gigutom na siya pero saon di man siya mukhaonan na bahala siya dugay kaayo da kalami unang hungit para sa ako kaduhang hungit ako gyapon lisod og imo ambot ti siya nganong di mo kaog halo-halo pero mga bae daghan klase man lagi to kagwag mo yun ni siya kadugay mo punit tagpaabot ko nga mo punit ka gusto na takahampakon diha kaduhang hungit para nimo punit na siya ron punit na siya katawa si Bars nagluod na siya kay ganun iyang ato tas iyang ibalik kay nagluod lagi tagam bilingon po luod lami kayo pagnuron og kuan sige kaon uy ana dito si Bite King baka naman di ba gigutom rin kung kaon dai gihapon ni siya siguro gikalibanga lang yun siguro ni wa nagkaon unang hungit inyo tanan adira ni abot ang pulis niya ang pulis kay mag checkpoint tay sila niya nga mong motor kay nara sa unahan gyud sa checkpoint dakpunonon pod ang driver pod kay suspect na wala pa gani biktima so gibaliwala ra namo sila aron dili halata bangamo tong tricycle kaon ra dalang chismis martis ba picture dayon sila dito mga sir mga ma'am mga person
Oh, naman mga libakira kayo, mga naungo, mga chismusa kayo. Kaon, hamal, mintas buhi. Oh, siya di rin nalang takuta ba kapoy naman mag voice over. Di man dahil mag voice over di ay. Sige, bye.